na naipiso nga atong ugang Bisaya guys. Muna siyang primero nga lahi guys sa Rhode Island nato nga sunoy guys. Wala man tayo Rhode Island nga bayi guys. Ato na lang gi-partner ang atong Rhode Island guys sa atong native nga ugang guys. May piso na siya guys. Pito lang ni kabuk yung bunay guys. Tapos binugok ang usa guys. Murag ang unom ra na mapiso guys. So muna silang primero nga liwat sa atong Rhode Island nga sunoy. Untang dagko ni sila guys, bisag native ang ilang inahan ano. Krutik tik tik tik. Balansa na ni ugma sa buntag guys. Ugma sa buntag tani ilansad. Laksi na ugma mga piso. Nilusad naman sig iya guys. Ako lang higta ng inahan guys para dili kayo mo layo og lakaw. Wala na ako mo video ang iyang paglansad guys kay ga-charge man akong cellphone. Mo na ni siya guys ang mga piso sa atong Rhode Island guys ug sa inahan nga native chicken. Anong ra ka buok? Tapos na ako rito usa nga ugang guys. Namiso na sad. Pa dito sa pugaran sa may dapit sa kusina. Ato tungod turon guys. Usasad guys ako naghigtan guys para ang tubig sa mga piso guys di maabot. Kay ug mabuhian gani ang ugang guys pag kay-kayon man ang tubig. So walang nako sa buhi para nga dili mahawad ang tubig sa atong mga piso. Ngadto na to guys ang usa na kong ugang guys. Tanaw na to na piso na bagyod tanan. Mo ni mga pugaran sa akong mga nuk guys. Then ako gibutan kina may atok dili ka sila mauwanan. Di mabasa inig mo uwan. Kani naglumlum pa niya. Mga 2 weeks pa lang nagikan paglumlum guys. Mga 2 weeks pa lang yung naglumlum. Tapos karisad. Ada apa? Di apa? Karidir guys, mo inamiso na guys. Piso na batanan no. No. Kuhaon tani mga bayanan no para di ka umigason diha no. Diri sa among bukid guys, wala ma-incubator guys. Lumluman ra gyud ang mga bunay diri guys. Usahay swertehon, usahay guys, daghan og binugok. Ambot ka ni guys, o baka ni binugok. Dapay usa. Basta uyugan iko no guys, binugok na. Kani kadi man ni uyog guys. Ambot mapiso pa baka ni. Butang talang ni dinhi guys balik. Walo ni tanan iyang bunay nya kay may usa pa man nga pamamiso, mapiso, pito na dinhi kabuk iyang piso guys. Ugma siguro laksi na ng mga piso, malansad na siya. Kaning upat din nga mga naglumlum nga mga ugang. Siguro guys, magkadungan-dungan sila pamiso kay dungan-dungan man ni sila naglumlum. Ilan sa din nato guys, relaxin na mga piso guys. Balhintan nito sa atong tangka.
sudas na akong gibanigda guys para di kay sila amay da sila kay kakayon guys pa. Na. Daghang salamat guys sa inyong pagtanaw guys. Hinaton ta guys nga mag-like mo, mag-comment ug mag-subscribe sa akong channel guys. Daghang salamat ug God bless natong tanan guys.